Gibalaban ng libuan ang gipaabot nga mutambong sa laing Thanksgiving party nga giandam alang kang President-elect Rodrigo Duterte karong weekend dinhi sa Sugbo. Pipila ka adlaw lang sa di pa formal nga molingkod sa katungdanan. Matod sa mga organizers, konfirmado mutambong si Duterte sa mong kalihukan. Si Nico Serino sa report. Human sa Davao, sa Sugbo na sabhimuon ang laing Thanksgiving celebration ni President-elect Rodrigo Duterte karong Sabado nga bukas sa publiko. Pagkabuntag, usa ka halad pasalamat ang ipahigayon dito sa Plaza Independencia kundiin nagkadayang serbisyo ang idalit nga libre. Matud sa mga organizers, may medical ug dental check-up, legal consultation, haircut ug massage, ingon man motorcycle tune-up. Mas daghang tausab ang gilauman sa Thanksgiving concert sugod alas 4 sa hapon sa Sugbo grounds sa SRP. We're expecting anywhere from 50 to 60,000 people. Yung mga naman lugar na dako nga masutangan na. Gikumpirmar ni Doris Mongaya sa Cebu Alliance for Change mutambong sa kalihukan si President-elect Duterte. Ang mga organizers gikatakda pa nga magtigom tali sa Presidential Security Group aron hanayon ang detalye sa natad sa seguridad. Lain-laing sektor ang gidapit sa mga organizers sa kalihukan, lakip na ang ubang grupo sa mga Duterte supporters. Whether ni-support mo kang Mayor Duterte or wala, it's time for us to kanang gitawag na to reconciliation. So let's celebrate. Let's work for the change that we want. So, giawag na ako ang tanan those who are interested to be part of this movement to join us. Hangyo mi karon ninyo nga tabang mi nga mahimo ning successful and peaceful. Nico Sereno, Balitang Bisdak.